Tagsa ra jud kaayo ang tao nga mangandoy mamatay. Lingi ay mong tupad ing na okay na kang mamatay. Tanan gid natong buhaton kada adlaw, tanan natong plano para gid ta mabuhi. Bisan kining pagsimba naning kamotang mangayog kinabuhi, Ginoo tagay taon mig kaayuhan, Ginoo ilikay mis kadautan. Bisan kanang atong pagrosaryo ngayo gid tag kinabuhi. Ang pag-eskwela para sa panginabuhi, ang nagtrabaho dinhi og sa abroad para mabuhi. Hasta nang nangurakot sa gobyerno, nangurakot sa simbahan para mabuhi. Hasta nang mga prostitute, kanang namaligyag mga syabo, aron mabuhi. Hasta gani nang naggubat, kanang nagpinatyanay, aron mabuhi. Ambot nang nagpa-colors buhok, kanang nangiskis kilay, kanang nagpaputi isnaong, unsa man na, aron gyapon mabuhi. Kay di man sila katugot nga mamatay sa kauwaw nga bati silag naong tan-aon. Kanang nagsigig palit anang mga vitamins, kanang mga supplement, aron mabuhi. Pero usara gyud ang giingon ni Kristo. Usara kapag kaon ang naghatag og kinabuhi. Og unsa man na ang iyang lawas og dugo. Kana ra gyud. The rest pulos gina makamatay. Nuna sugod karon ayaw na mo kaon. Biyain na ng tanang pagkaon nga makamatay. Nya unsa may inyong kanon? Lawas og dugo ni Kristo. Wagi gasto. Pabayron day mo din nga kolekta ra man ay atong Panginoon, yana ang sibot nya inyo mo sanang lingiw-lingiwan usahay. Di ra man ta mamugos nya wa ka mohog kolekta mo linya ka diri ini kalawat pakanon ra man gyapon ka. Di ba? Ang amag wa ka kataga. Utangan ka. Dili ay. Sige ra ginaglawas ni Kristo, lawas ni Kristo. Pero daghan kay nangalawat dinhi sa lawas ni Kristo, nya kay ato man ang giingon sakramento man na kanang usa ka hostiyas, dili lang na lawas ra, naa na diha ang lawas og dugo. Kay di man pwede i-separate ang lawas og dugo ni Kristo sacramentally. Dili pwedeng i-separate. So igkaon nimo ana lawas og dugo na ni Kristo. Ya unsa man na siya? Daghang ni kaon ana nga mga patay dili buhi. Nganoan? Kay dunay tulo ka requirements. Una ta makakaon ni Kristo sa tinud-anay aron ta mabuhi. Sa first reading gibutang diri nga kinahanglan nga sa tigiingon sa panultihon. Sa tigiingon naghimo ang kaalam og pagkaon unya iyang giimbitar ang mga way alamag og ang mga buangon. Iyang giimbitar mga way alamag og ang mga buang-buang. Unsay pasabot ana nga ang pulong sa Ginoo ato gyung paminawon. Kay kun igtawag niya nato pulos man ta mga way alamag, mga buang-buang man ta og di ta maminaw sa iyang tawag, di ta motsunod sa iyang tawag, magpabilin tang way alamag og buang-buang. Pananglitan, gitawag kang magminyo, niya magpari gyud ka. Buangon kang pagkapari. Kay inigabot na dire sa pagkapari na, magluos lang kag paanak anang mga babae. Hasta pa mga byuda, apil pang labandira, apil ng mga youth, apil na usahay ang mga naaibana. Nganuan? Wa man katawga sa pagkapari, gitawag man kas pagkaminyo, unya namugos man gyud kang mapari, ambot og unsay tumong nimo.
Nya gitawag sa kapagkaminyo, ano sa tawagan ni? Gitawag sa kas pagkapari, nya magminyo gyud ka, or gitawag kas pagkamadre, nya magminyo gyud ka, kay mamugos gyud ka, kay lamian ka na. Nigabot na nimo dito magpunay ra sa kagmahay. Kinsa dinhing asawaha nga sa imong pagkaminyo, sukad gis imong pagkaminyo, wa gyud ka nagmahay nganong maunay imong gipamana. Ta sa kamot. Base na nga sipiat mo. Madrihonon unta mo, unya wala mo mudayon, nagmahay-mahay na mo. Kinsa man sa dinhing mga banaha, base gitawag mo sa pagkapari, nya nagminyo gyud mo, nya karon hinuon, sige na noon mo dirig biya sa inyong asawa. Kinsa man dinhing mga banaha nga moingon gyud mo, pader sukad sa akong pagkaminyo, wa gyud ko nagmahay nga mao ni akong gipangasawa. Ta sa kamot. Congratulations kay usara o niya panagana pag yung isa. Ana. Mao na mahay-mahay. Ako sa akong pagkapari sukad ko nisod sa seminaryo June 13, 1995. Hangtod karon no single moment of regret. Adyo ko magmahay. Ay magpakpak diya, kay di sayon. Pero nga nung waman ko nagmahay, kay naminaw man ko sa Ginoo, nag-discern, may decision subay sa kabubutos Ginoo. Nakaron, unsa may kabubuton sa Ginoo, aron di ta magmahay-mahay sa atong mga choices in life. Diya sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri nga ayuha paggamit ang inyong panahon. Ayaw kamo ano to? Aron masayra ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunua tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Unsa may kanus-aman ta punon sa espiritu? Kana bang maminaw ta o mahigugma na ta sa pulong sa Ginoo. O unsa may pulong sa Ginoo, nakasentro ra gid na sa usa ka sugo. Paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Nya giunsa ta paghigugma ni Kristo, na anay sugo sad siya nga higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Love your neighbor as yourself. So ang ato ding paghigugma ay, kung mo desisyon natang mohigugma ta sa atong isig katao, mao na day na siya ang atong pagkaon ni Kristo. Nga naman, kay kitang tanan, membro sa mystical body of Christ. Membro ta sa iyang lawas nga mistiko. Mystical ba? Kanang dili makita nga lawas. Kanang kilid nimo, kanang imong tupad, maunay lawas ni Kristo. Nya kung imo nang higugmaon, imo nang dawaton, imo nang gidawat si Kristo. Sige, lingi ako no imong tupad. Ing na makadawat ra kanako. Ing na ko no ba? Makadawat kanako. Ang uban wa gyud mo lingi. Natog Hinoon. Mauna sila'y mga patyonon. Kaya nga naman, unsa may makamatay nato, ang tinuod yung makamatay nato, nga matod pa ni Jesus, ang inyong katigulangan, ni kaon atong mana, dito kamingawan, katong murag pagkaon, nga gikas langit, pero nangamatay gyapon sila. Unsay makamatay nato? Ang sala. Kung mohunong nakaghigugma ng imong tupad, mohunong natapagpaminaw sa pulong sa Ginoo, makasa dayon ta, og mauna na ang kamatayon. Bisag magsigi pagkalawat dinhi sa sacramental body of Christ, di na jud ka mabuhi sa imong sala. Daghan kay dining mga lawat, pero wa magtingganay sa ilang silingan. Daghan.
Naay daghan dinhing magsigig simba pero nagpuyo-puyo. Di ba? Naay sigig simba dinhi kabit-kabit. Ana. Naasay nagsigig simba, siging premarital sex. Patay Naasay sigig misa. Mao gyapon. Angang exempted din ng gamisa. Oy, daghan kay ming nagmisa. Wa siguro kanirong nagmisa. Patay na Nga naman, kay lain ang tumong. Unsa may tumong, ang paghigugmas kaugalingon. Ang pagsigig pangayo sa Ginoo nga mabuhi ko, bahala na akong silingan. Gani na pag-iuban mo ingon, mabuhi unta ko Lord patya in taon ng animal. Gibugatan na kay kuaning buang-buang dako og mahimo Lord di gini mausab patya na lang. Mga buangon kay tastanan. Na ang sala mao'y makamatay. Pag ingon ni Kristo nga ako ang pagkaon nga naghatag og kinabuhi, ang iyang pulong, ang atong isig katao, ang iyang mystical body, kung mao'y atong kanon, mao'y atong higugmaon, din agit ta makasala. Og ang taong way sala kanunay ginang lagsik ang lawas, bisan pag bedridden na lagsik ya po nagnaong. Daghan man kung nakita ang mga buotang tao nga hapit na mamatay, pero tanaw nimo blooming kay naong. Pero naay daghan gabarog galakaw, pero ang naong laos kayo. Makita man diri sa layo, kadaghan ninyo diha mga laos kay naong man. Murag patay. Di ba? Na tungod na kay naay mga sala, garbo pananglitan, garbo kanang mga pagmahay sa kinabuhi tungod kay wa makabot ang imong gusto, garbo man na. Bisag sige nakagpa-color sa imong buhok, sige nakagkiskis imong kilay, sige nakagpaana, wa gini appreciate nimo, sige kag selfie post ka dito, ikaw ra gyapon mag-like, wa gyud. Nagluoy kay kastanan. No? Nga naman, kay you are self-centered, dili Christ-centered. Muna mukalawat gani kadinhing na kay mortal sin, mukalawat kay kadinhing na kay sala nga imong gimintin, dili nimo i-let go, patay gyapon ka. Mukalawat kadinhi, di lang gyapon ka mupalit og slat, luya gyapon kag naong. Kay kanang kwarta mo pabugat man nimo, kay maghatag man nag worries, di ko mo palit kay ako ra baning ipalula, kuwang para ba niya, kuwang para ba niya. Ana o sikana, warrior kay kastanan, ipalit na go na des gawas, hotdar go nagpalit atong slot, di ba? Magnisigo ka nga to maglakaw. Wa na kay kwarta, galakaw na lang ka. Pero smiling kay kag naong, buhi kay kag naong. Pero kanang di gyud mo agi-agi lang diha, di man gani mo hatag ganig para sa atong parking. May lang mo parking, di gyud mo hatag diha nang kwan. Oy, magdaga na nga to, kusmo gyapon kay nagnaom. Nindot og sakyanan, batig naong. Oy, sakyanan na nindot ninyo, naong ninyo murag yawa. Nadaw kay tanan di yung mga tagda. Gamit pa nga to CR, di yun muhugan ng box na to diha. Muagi lang, pasiplatan pa sa kanang naglimpyo. Mayroon siplat ka diha. May ratag kidney stone mo. Debita ayaw sanay di sana maayo. Pero kanawang kuwang tas pagbati ba? Kuwang tas paghigugma. Pero salamat ha, kaya nga tong slot karon ni improve baya. Ang atong SBF dag para sa kumbinto, ang atong halin iabot nag 34,511 ka slots, 25,000 na lang 489 ka slots ang available. Pakpak. Tag 500 ra gid ni per slot. Pwede na gid mo mamalit anig maayo, no? Yan napay 16 slot challenge, tag 8,000. May kayo, nahigugma gid nato ang ato mga contractors. Siging trabaho, wa tay bayad-bayad.
Ambot unsa pa kay gikaon ana nila karon. Ako bitang gipanidaan og luspad na bag mga naong himsog magyapon. Nako kani gitagaan gini gracias Ginoo pero uwaw biya kayo. Sige slag trabaho. Ana wa tay bayad-bayad. Mo na palitan ni na atong slots ha. Kamong wa magtrabaho dinhi, palitan ning atong slots. Pero naay good news. Ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para sa Kapilinya sold out na. Bakpak. Ang atong total nga halin niabot og 6,076 ka slots. Nasubraan og 76 ka slots. 4,913 ka slots ang atong halin dinhi. Nya dito sa Kapilinya 1,163 ang halin. Total 6,076. Oh, pakpak sa namalit. Na, close na ni. Usa na lang kaslat ato ron is BF Dag. So, pilo-piloan na ninyo palit in town. No? Hurot sa base San Vicente, magmahay kay para raban ni San Vicente. Ay noon, si Mama Mary, ato maginang unahon. Pero human naman kang Mama Mary, San Vicente na sa dunta. Nganong nahitabo man ni, kay naatay mga igsoon nga nahigugma ni Kristo, nahigugma sa simbahan. Nya kamo dihang tanan, lingi ako na imong tupad. Ning na andam bakang mopalit. Ya, di gani siya mutubag nimo pasabot ana. Wa pa na siya mukaon sa Ginoo. Pero may mga palit ako kada semana jud kong palit. Kana din ajud ka mamatay. Nga igabot tos unahan mabanggaan dayon siya. Buak dayon yang patay siya dili. Patay ngano gutang dili. Pero sa atong mga mata patay siya. Pero ang tinuod nga kamatayon ang impierno man buhi dayon siya. Tanawa di ba ikabuak sa ana. Inig tanaw nimo wa pa mamatay, mo smile pa na siya. Si piyat ko, buak akong mo smile pa na. Katawa ba? Pasabot, naa niya ang kalipay, bisan pag naa ang kakuyaw. Malipayon gyapon na siya. Tungod kay ang Ginoo, naa mas iyang kasing-kasing. Namimbro man siya sa lawas ni Kristo. Matod pa ni Kristo diri, ang mukaon sa akong unod ug sa akong dugo, mabuhi dinhi kanako, ug ako magpuyo diha kaniya. Wala ka nang hahanapin pa.